Alright, balik sa area sa Maidan, Hakosalemski na RR Landon, Barangay San Antonio, ning atong dagbayan sa Sugbo mga kasuper. Para nga po sa pagkombate ang atong mga firefighters as of 11:52, alas 11:52 karong gabi gideklarang fire under control kani maong sunog nga miulbod diri sa maong David. But unfortunately, hoping nga ma-rescue ang usa ka senior citizen nga kini ang na-trap madupa allegedly sa sud dinhi mo panimalay wa ta kay mag-aharapit nga area kani mao nga senior citizen nga na-trap mga kasuper. So ang kaning panimalay ato i-check ni no kay naa diri mo nagparente ni naka-orange no mga igala o mga kasuper. Okay, sir. Okay, igala pa sir. Pastilan mga igala. Okay sir, si FO2 Fulbert Navarro ang fire investigator ni mga tungura mga kasuper, no? Nagtapok ng mga firefighters kay ilang gisubay kung asa kaning senior citizen nga na-trap o kaning na tanggong suod gawahin, no? Pagkikinabi no ni F4 Fulbert Navarro sa kaning tagtungod. Pwede ba ilahagdanan? Okay. Gipaghindabi ang maron. Dong kailan ka to senior citizen? Kailan ka to? Katong tiguang bang? Kisa pa nga to, ma'am? Oh, ang nasa subaw kisa pa nga to, ma'am? Ma'am Heidi Tan. Sir lang ka lang. So ato ni boto ni. Okay. May apa ko banggon? Kari-kari lang siya interview. Sir, mayong gabi. Kisa pa nga to nasa sud, sir? Ha? Ang nasa sud? Emma Cobillan. Gipangita. Pila edad na, sir? 71 year old. Siya ang owner ni balay? Nibisita lang. So taga-asa na siya, sir? Oy, bali taga Surigao. Asa Surigao, sir? Okay, maradyo nga duyong sa taga Surigao nun. Gani, sir, bali ikaw sinin ninyo, sir? Ang ganing nasa sud nga gipakita karon nato. Iyaan nimo. Kisa pa nga mo, sir? Marvin Do. Inyo ning balay, sir, no? Usa gini, sir, balay ni siya, apartment. Balay tapos doon na pa yung mga negosyo ang kuha rin parking area. Sir Jose, nabo ka na po yung dire, sir? O siya itong nalawa, sir, information alabot ini o sa day aha doon nagsugot ang kaning pag-ulbo sa kalayo. Wala na ko kapuan kung asa nagsugod ang natao ang receive na ko call around mga 11 to nagbilang ako iyan siya nagsulti siya nga nasunog ko ang ilang balay niya human niya na sila nga ilara ko nung nabira kay ang katong bana ni una niya nabilin pa ko nung ang iyang igsoon si Emma. Kasi pa nga sa bana, sir, ni Ma'am Emma? Ang Hilito Cobillan. Okay. So, kasi tagian ng balay, sir? Grace Verde. Okay, si Ma'am Grace Verde. So, si Ma'am Grace, may nanawag di mo? Yes, sir. Okay, salamat. Pila ina ni Ma'am Grace, sir? Senior na po. Okay. Salamat, sir. Si Sir Marvin ko.
Sir, live ka na sir. Super balita. Mayong gabi. Si Sir Marvin ko mga kasuper, no? Si Ma'am Emma Cobillan, 71 anyos, may agi pahigayon ang search and rescue, no? Dili mga tungora sa pag suta pag ang kining maog bisita lang sa kaning mao panimalay kinsa igsuon ni Ma'am Grace Verde. Si Ma'am Emma Cobillan. Yep. So, gipangot na. Dili ka may Orlando area, corner on tira. Utag ang ayo center daan tatako tangker. Okay. Gibuk-buk mga kasuper kining mong area, no? So, mo ni ang aktual nga pagguba sa kaning mga agianan nga posible nga adto mo ang atong mga firefighters in a search and rescue operation mga kasuper. Dili mga tungod sa usa ka Emma Cobillan, 71-year-old kisa lumad nga taga Surigao, no? Okay. Uban me. Atras ata kay mamay sa ina. Atras lang ka. Palihog lang. Atras lang ka. May gibida. Ah, do si Sir Marvin ko. Idol Lodi. Sige. Atas ambulance. Mga kasubat, balik ko na nga ang area karon mo ni ang panimalay ni Ma'am Grace Verde. Gipakita karon ang usa ka Emma Cobillan, 71 anyos, lumad nga taga Surigao. O niya nabisita lang sa igsuon. No? O niya ini mga tungura ang maong senior citizen o ba na ang banda na nabira mo na nga gipangita karon. Lahi na ikaduha ning sulog kag gitubag nining buwan sa Oktubre mga kasuper, no? So mo ni combat ni ang ato mga firefighters sa pag pahigayon og rescue operation, hoping mga kasuper, no, nga kining ma-rescue og okay si Ma'am Emma Cobillan mga kasuper. So ato rin ikuhaan karon ang situation. Ato balikon as of 11:52 karong gabi, fire under control based on Florian mga kasuper, mga igala, no? Ilan ako, sir? Okay, padayon. Mayong gabi sa tanan nato nga mga viewers. 1,800 actual viewers mga kasuper. Niabot og 3,000 kaya itong viewers mga kasuper sa Super Balita Cebu mga higala, no? Sir, pani diri kay say nakatultol asa na nagaspar. Asa man mo siya? Kay para dali na ma-search. Sonic residential area. Asa man ni? Dili lalim ang pagtrabaho o ang protocol o ang kaning kinabuhi sa firefighters in times of firefighting procedure. Labi na in actual operation sa pagtubag sa sunog mga kasuper. Ang ating mga firefighters, they are also trained into pagpahigayon sa rescue operation. Labi na iyan mga situation mga kasuper. Onya, doon na po yung uban ng mga firefighters nga train po sila, no? Kung saan sa kanini ang pagsaka sa ladder nga pinakahabog ng edifisyo kung to manggali sa ibabaw ang sunog, no? Nagsugod mga super, mga igala.
So mo ni sitwasyon medyo di lang mo panuol gamay tayo wate helmet mga ka-super. Wate fire helmet, wate kalaki namata sa syudad. Mo na nga dalita ng katubag mga higala. Si Bandol Monteron, pastilan mga higala. Anggong. Oh, good. Ano ba ato bang dayon? Oh, masuk magandang mangluo na ba di great. Mayong nga gabi kang Anggong mga higala no. Si Bandol Monteron ang pinakabanggitan o pinaka-abtig fighter sa Santa Cruz. Barangay Santa Cruz Fire Volunteer mga ka-super. So, mo ni gawas ta. Mga higala. Okay. Ay, lagi kay. Ma'am, kisipot yung pangan sa banan ni Ma'am Emma? Iyara man ito na. So, wapatay information kung sounded na ba nga fire out, but fire control sounded as of 11:52 mga super. Kini mo ang sunog. So, money. Ang situation mga igala. Ato gipakita ang banda ni Ma'am Emma. Buha ka nag fire helmet. Motos balay, pastilan mga igala. Ha? Ikaw ka lang? Ikaduha na po din pagtubag karon sa sunog karong gabi adlaw nga Lunes no diri mismo sa barangay sa Pilinyo kagabi gitubag ako sa kasunod dito sa barangay sa sa Bag-1 kundiin bayang gabi sir kundiin duha ang patay dito sa barangay sa Bag-1 nga kadto mao alarmahan misaka sa og gisaka sa second alarm mga gala. Standby station sa Super Balita Cebu mga super mga bashers mayong gabi ninyo. Saludo ko ninyo mga igala. Mga bashers mayong papaminaw pagtanaw no. Inyo ka super Benji Telasik salamat mayong pagpaminaw sulod ko tunay sa Super Balita Cebu. Salamat. Dalaga ng Diyos.